Hello everyone, it's me Riza, ang iyong pretty mama. Karon magluto tag pagkaon nga dili lang pang pabusog pero pang pa-comfort sa kalag. Ginataang gabi with sili. Og syempre, ang star sa kalami, ang creamy gata. Bisat gamay lang ang ibutang, makahatag na dayon og lipay sa lasa, pareha sa kinabuhi. Nga usahay ginagmay raman di ay ang kinahanglan para mulami. Ug karon atong halu-haluon ang mga ricados nga puno og paghigugma. Pasagdi nga magkahiusa ang ka-creamy sa gata, ang humok sa gabi, ang lutong linamnam sa sili. O syempre para sa dugang sipa atong ilunod diha nga atong pangmalakasang sili. Dayon para sa dugang kusog ug nutrisyon, atong ibutang ang Chinese malunggay. Gagmay lang ang dahon pero puno kaayo og kusog. Sama sa mga tawo sa tong kinabuhi nga maoy makapaligon kanato. Mao ni ang ginataang gabi. Simple, creamy, lamian ug punog storya. Ug sa matag sandok murag moingon ang imong kasing-kasing. Home sweet home. Thank you for listening.